Maayong adlaw dinha sa BJMP Gihongan City, Philippines. Daghang salamat nga kita gihapon makatuon sa pulong sa Ginoo. Nagpasalamat usab ako ni Annabel sa iyang pagtabang. Dako kayong intabang. Nagpasalamat usab ako sa mga babae nga nagluto og siyakoy. Balita nako lami kayo ang siyakoy. So sa pagpaminaw ninyo karon after sa Bible study aduna mo'y siyakoy nga gihimo sa mga babae. Og nagpasalamat usab ko dako ni Jovi sa iyang pag-offer, sa iyang paghalad og kanta. So ako kining gilantaw kung unsa may gisulti ni Rico Pono. Ang sulti ni Rico Pono sa iyang kanta miingon, may bukas pa, may adlaw pa. May adlaw pa nga musilang. Sa Tagalog, huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Idalangin mo sa may kapal. Wow! Powerful! Kung unsa ang atong gibati din unsa kasakit sa atong kinabuhi. Miingon si Rico Pono, idalangin mo sa may kapal. Amen. So usa kita magsugod, atong hangyon nga ang Ginoo magauban kanato karon. So bilang dako kayong respeta sa atong Ginoo, atong iduko ang atong ulo, o ipiyong ang atong mga mata. Aron nga kita atong hangyon nga ang Ginoo magauban kanato karon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang among Ginoo. Daghang salamat nga ikaw nagabantay kanamo. Nga ikaw nakita nimo ang among kalisud sa kinabuhi. Ginoo, nagahangyo usab kami nga sa among pagbasa, sa among pagtuon sa Kapitulo 7, nga hinaot po nga imong imasahi ang among kasing-kasing, Ginoo. Hinaot po nga kami matagbaw sa imong pagpuyo sa among kinabuhi. Ginoo, hinaot po nga imong abrihan ang among kasing-kasing, nga amo kang pasudlon, Ginoo. Hinaot po nga ang Espiritu Santo mao'y magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So, magsugod na kita sa Kapitulo 7. Sa dili pa kita magsugod sa Kapitulo 7, sa maayo para atong masabtan gyud ang Kapitulo 7, o dili lang ang Kapitulo 7 sa Juan or anything sa Bible, kinahanglan na ay mga butang nga atong mahibawan. Pananglitan ang historical background, ang religious background, ang mga kustombre. Kayang ilang kustombre, ang mga background nila sa unang panahon lain kaysa ato karon. So, kinahanglan masabtan nato ning tanan. Sa atong sitwasyon karon, sa ilang sitwasyon, mga 2,000 na katuig karon, ang mga lalaki kinahanglan gyud mo appeal moadto sa Jerusalem aron magselebrar, magpasalamat sa tulo ka espesyal nga fiesta. So karon kining fiesta nga iselebrar sa Kapitulo 7 mao ni ang fiesta sa balay-balay. So sa 8 ka adlaw magselebrar sila, maghimo sila balay-balay sa duol sa balay nila. Og ang mga bata mangutana sa gabi, tatay, nanay, nganong dinhi man ta matulog. So karon mag-istorya na ang amahan. Moingon sila 1,300 years ago. Ang atong mga kagikanan nga gikuha gikan sa Egypt. Ang ilang pangulo mao si Moses. Mga pila ka milyon ang naglakaw-lakaw sa disyerto. Galisod sila sa kinabuhi, walay pagkaon. Apan ang Ginoo naghatag og pagkaon. Walay tubig, pero ang Ginoo gahatag og tubig gikan sa bato. O wala sila suga, ang Ginoo ang suga.
o wala sila balay, gipahimo sila balay-balay. So mao na nga ilaning hinumduman kada tuig kining fiesta sa balay-balay. So ang fiesta sa balay-balay o ang Jerusalem, ang templo, ang tanang suga ilang pasugaon. So hayag kaayo ni sa 8 ka adlaw. O usa sa ilang practices usab ang mga pare moadto dito sa Gihon River sa ubos sa Jerusalem nga tunga-tunga gikan sa Jerusalem o sa Mount of Olive kay kini sige amo ning gilakaw-lakaw sa duha na ka tuig karon. Ang pari mo kuwag tubig didto o mukabog tubig o moadto sa templo o ila ning ibobo ang tubig sa altar aron nga mahinumduman nila nga ang Ginoo gahatag ga-provide og tubig apan sa pagkawalo ka adlaw dili na nila butangan og tubig. So mao ni gamay nga background nga atong maantiguhan. So magsugod na kita. Versikulo 1 sa kapitulo 7. Human niini milibot si Jesus sa Galilea. So ang sa atong pagtuon duha ka probinsya nga sigin nga atog yung maantiguhan. Ang probinsya sa Galilea o sa probinsya sa Judea nga tuwa dito ang templo, tuwa ang Jerusalem. So human niini milibot si Jesus sa Galilea. Unsa may ang gihimo niining panahon na nag-sermon siya, nagtudo siya og naghimo og mga daghang milagro. Giayo niya ang mga butag, daghan siyang giayo. Dili siya molibot sa Judea, sa ubos. Dili siya kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Nahibalo siya nga tungod sa iyang gihimo ang mga leadership, ang mga pangulo sa Hudiyo patyon siya. Adunay dakong plano. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag. So sa akong giingon, kasaulugan sa payag-payag o sa balay-balay. So dako kay ning selebrasyon. Versikulo 3, busa ang mga igsuong lalaki ni Jesus miingon kaniya. Oh, naa di ay mga igsuon si Jesus. Mao ni half brother katunga kini nga brother niyang mga igsuon niya. Apan aduna usab siya igsuon nga babae. Atong tan-awon sa Biblia. Sa Mateo kapitulo 13 siya atong mabasa didto. Kini mga tao sa versikulo 55. Dili ba siya mao man ang anak sa panday sa kahoy? Ang mga tao nungutana, dili ba ni siya anak sa panday? Dili ba ang iyang inahan ginganlan si Maria? O dili ba ang iyang mga igsuong lalaki mao man si Santiago, o si Jose, o si Simon, o si Judas? Upat ka buok ang iyang igsuong lalaki. O dili ba ang tanan niyang mga igsuong babae ani aman uban kanato dinhi? Busa diin man siya magkuha kining tanan. So atong mahibawan nga si Jesus adunay pasible unom ka igsuon. So mao ni sitwasyon. Niadtong higayon hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag. Busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus miingon kaniya, biyaa dinhi og lakaw ngadto sa Judea aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila dili magpasundayag sa tago. Kay nagbuhat ka man ni ining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. So murag dili maayong paminahon ang gisulti sa mga igsoon ni Jesus. Kay
kini sila wala mo tuo nga si Jesus ang Ginoo nga mianhi sa kalibutan. O posible usab nga ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang pagkatao perfecto siya. So kining mga igsuon mura og nagsina nga ang ilang kamugulangang igsuon dili magkasayop sa kinabuhi. Adunay mga desisyon nga dili sila magkasayop. Ikaw ug ako magkasayop. Ako usab sa bata pa ko daghang mga sayop ug sa kinabuhi. So apan si Jesus wala. So ang iyang mga igsuon dili mutuo niya. Mingon versikulo 5, kay bisan gani ang iyang mga igsuon wala mutuo kaniya. Bisan karong panahon na dinhi sa among lugar daghan kaayong mga tawo nga dili mutuo nga si Jesus Ginoo. Ingon sila si Jesus maayong tawo, maayong teacher, maayo ang moralidad. Apan dili sila mutuo nga si Jesus ang Ginoo. Ingon sila adunay daghang Ginoo. Dili lang si Jesus ang dalan. Versikulo 6. Si Jesus miingon kanila, ang tanang panahon husto alang kaninyo, apan ang hustong panahon wala pa moabot alang kanako. Kini bantayan nato ni sa kinibuhi ni Jesus. Miingon siya ang husto nga panahon. So adunay timetable, adunay schedule sa pagpadala sa amahan dinhi sa kalibutan niya. Adunay schedule. Adunay eksakto di gina magkasayop sa plano sa Ginoo. Moabot gyud ang schedule. So adunay plano ang iyang kinabuhi. Ug unsa may buti pasabot niya nga ang akong panahon wala pa moabot. Kadaghanan ang buot ipasabot ni Jesus mao nga katong ihatag na niya ang iyang kinabuhi dito sa Kalbaryo. Nga siya magpakamatay na. Maunay major nga ang iyang panahon dili pa o ang panahon niya miabot na. Mingon si Jesus, padayon kamo ngadto sa kasaulugan. Dili ako moadto kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako. So adunay importanteng ang panahon. Iya kining gisulti kanila og mipabilin siya sa Galilea. Dito nagsermon siya. Og si Jesus sa versikulo 10, sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Wala siya kay nagpakita. Nagpaulahi lang siya. Ngano man siguro nagpaulay siya? Nahibalo kita nga ang mga leadership, mga pangulo sa templo gipangita na siya. Gusto nilang patyon si Jesus. So daghang mga pulis, posible mga security nga nangita niya sa mga dalan kung miabot na ba si Jesus nga gikan dito sa Galilea. Kay ang iyang gibuhat sa duol duha ka tuig, nagsermon siya dito. Daghan siyang gaayo, daghang nagsunod niya. Og miingon siya nga siya lang ang dalan ang kinabuhi. So kadaghanan sa mga leadership, mga pangulo sa templo nasuko, nagjelos na kay kadaghanan sa mga tao misunod naman ni Jesus. Wala naman sila ha. Versikulo 11. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nangita kaniya dito sa kasaulugan. Nangutana sila, hain man siya. Miabot na ba si Jesus? 12. Og diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghunganay. Dili sila gustong makadungog ang mga pangulo. Nahadlok sila. Naghunghunganay sila maitungod kaniya, maitungod ni Jesus. Ang uban miingon, maayo siyang tao. Ang uban usab miingon, dili ka na tinuod. Iya hinoong gilimbungan ang mga tao. Ang uban miingon nga maayo siyang tao. Ang uban miingon nga siya manluluko, mangingilad, iyang giilad ang mga tao.
Kining duha ka grupo sa mga tao nasayop. Kay si Jesus dili lang maayong tao, kundi siya ang Ginoo. O dili siya mangingilad. Versikulo 13, apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. So powerful kaayo ning mga leadership dito sa templo. Kay kung masukan kanila, moingon silang ayaw nagsulod diri sa templo. You're fired. So ang ilang kaluwasan mawala, mao ilang pagtanaw. So mahadlok gid sila husto sa mga Hudiyo, mahadlok sila sa mga Fariseo, mahadlok sila sa mga Sadduceo, mahadlok sila sa mga pare. Kay sila ang powerful dito sa templo. Hawak nilang mga tao. Versikulo 15. Versikulo 14. Sa hapit na magtunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo og nanudlo. Wow, miadto siya sa templo. Nanudlo siya dito. Versikulo 15, hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo ug miingon sila, giunsa man niining tawhana pagkahibalo ug daghan kaayong mga butang nga wala manunta siya, unsa wala siya makaeskwela. Dito sa ilang lugar adunay mga eskwelahan. Mo-eskwela sila para tun-an nila ang Old Testament. Tun-an nila ang mga gitudlo ni Moses. Gitudluan silang tanan. So natingala sila nga kini si Jesus dili man ni estudyante namo. Taga norte man lang ni siya, taga bukid man lang ni siya, taga baryo man lang ni siya. Nganong daghamang nahibaw-an si Jesus? Kita karon nahibalo kay siya ang Ginoo, gikan siya sa langit. Apan ang mga religious leaders, ang mga pangulo, wala sila kabalo. Abi nila sila lang ang haring gangis dito. So, si Jesus mitubag si Jesus mitubag, ang akong gitudlo dili gikan kanako, kundili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios mahibalo kon ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingong kong pagbuot. 18. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha sa pagsidungog sa nagsugo kaniya matinod-anon og dili bakakon. Mao gisultihan sila ni Jesus. Nganong daghan siyang nahibaw-an? Kay ang iyang mga gisulti gikan man sa langit, gikan man sa Amahan. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Wow, lisod kaayo ning gipangutanan ni Jesus, nga gisulti ni Jesus nga kiniunta sila mga Hudiyo, sige silang gatuon. Apan unsay gisulti ni Jesus? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Mao gisulti ni Jesus. Unsa man ang 10 commandments? Ang ikaunom ayaw pagpatay og tawo. Mao na mingon siya, kamo gusto mong patyon ko? Wala ninyo tumana ang napulo ka sugo. Si Jesus mitubag, usa lamang ka milagro ang akong gihimo og natingala na kamong tanan. Unsa man ning milagro nga gihimo ni Jesus? Dili ba sa atong pagtuon sa usa ka kapitulo nga miadto siya sa that was 6 months ago. Nga dito si Jesus sa templo, nakita niya ni usa ka tawo nga paralitiko. 38 ka tuig, nagkasakit, dili makalakaw, iyang giayo.
So gwapo kay sa iyang giayo. Apan nasuko ang mga pangulo ngano man. Iyang giayo miingon sila, Sabado dili na maayo. Nagsupa ka sa balaod ni Moises sa Ginoo. Dili nimo ayohon ang tao sa Sabado. Versikulo 20, ang mga tao nanubag, giyawaan ka. Kay kinsa bay nagtinguha sa pagpatay kanimo? Si Jesus mitubag. Usa lamang ka milagro ang akong gihimo ug natingala na kamong tanan. Versikulo 22, manuli kamo. Manuli kamo. Bisan sa adlong igpapahulay sumala sa gisugo ni Jesus, ni Moises kaninyo. Bisan og to dili si Moises ang nag-unan niini kundi ang iyang mga katigulangan. So miingon si Jesus, kamo manuli. Kamo din na karon sa BJMP. Kamong tanan natuli ba mo din ha? Ayaw ninyo kubo ang inyong kalsones nga ipakita nga natuli mo kay dili maayo na. Nganong unsa maning pagtuli gyud? Sa ilaha sagrado kay ni. Kay mao ni ipakita nila nga adunay agreement ang mga Hudiyo o ang Ginoo. Nga sila ang ilang Ginoo Dios, ang ilang Ginoo si Jehovah. Mao ni na sila agreement. So mao ning pagtuli, mao ni ipakita nila nga sila ang pinili sa Ginoo. Ambot ngano nga kini nakaabot sa Pilipinas man ni. Nga unta wala man tay agreement. Kini agreement malang ni mga gikan sa mga Hudiyo o sa panahon ni sa atong Ginoo. Wala kitay apil sa pagtuli niini. Apan ambot gidala siguro ni sa mga katsila nato. Pero anyways, miingon si Jesus. Sa adlong ipagpahulay aron pagtuman sa balaod ni Moses, versikulo 23. Nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlong ipapahulay? Miingon siya, kamo nanuli mo sa adlaw nga Sabado. Kana illegal na. Dako ng sayop. Dako ng sala. Ako nag-ayo ko og tawo. Apan nganong nasuko man mo nako? Nga mas maayo akong gihimo. Usa ka tawo akong gihimo nga mulakaw. 38 ka tuig wala makalakaw pero sa adlong ipapahulay akong gihatagan. Kamo manulig mangtuli mo kung adlaw ipapahulay. So kamo ang kamo wala ninyo i-follow sunda ang sugo ni Moises. 24, ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Versikulo 25, pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? 26, tanawa, nagsulti siya sa atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Misayas? So ang ubang mga tao miingon nga siguro kini mga pangulo nato nahibalo nga siya ang manluluwas. 27, apan inigabot sa Misayas walay masayod kung taga diin siya. Apan kitang tanan nasayod nga taga diin kining tawhana. Minsan nahibalo kami taga diin ni siya. Taga Galilea ni siya, taga Barrio, taga Bukid. Nga unta ang Misaya nga moabot walay mahibalo. Samtang nagtulo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog miingon siya, nakaila ba kayod kamo kanako? Og nasayod ba kamo kung taga diin ako? Wala ako muani sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya.
imagine huna-una nga kining mga tawhana nagampo sa Ginoo sa pila ka gatus, pila ka libo ka tuig, pero mingon si Jesus, kamo wala makaila kaniya. Kawang ang ilang pag-adto sa templo, kay wala din nila nailha. Adunay relihiyon ka dinhi ka sa kalibutan karon, dako kayong relihiyon usab nga na-memorize nila ang ilang Bible, ang ilang libro. Apan pangutanon ninyo sila unsa may but ipasabot sa imong gibasa. Mingon sila wala mi mahibalo. Kay ang sinultian dili man among sinultian. So memorize lang namo. So si Jesus makaingon nga sila mga Hudiyo wala makaila. Bisag nahibaw nila ang Old Testament. Mingon siya 29, apan ako nakaila nganuman kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Ang amahan nga Ginoo ang nagpadala ni Jesus. Ang nagpakamatay dito sa Kalbaryo, mao si Jesucristo ang nagluwas kanato. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya. Apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon na gihapon. Dili nila makuha si Jesus kay ang panahon wala pa man. Apan daghan sa mga tao dito mituo kaniya og miingon. Inigabot sa Misayas, maghimo ba kaya siya mas daghan pang milagro kaysa nahimo niining tawhana? Insa kung naay Misayas, makahimo ba daghang milagro? Ang answer no. Kay si Jesus ang daghang maghatag og milagro. Ang mga gwardiya gipadala aron pagdakop kang Jesus. Niadtong panahon ang gwardiya, ang mga security guard sa templo mga 500 plus mga 5,000 ang mga Romano nga nasa duol mga gwardiya pod. Ang mga Farisiyo nakadungog sa mga tao nga naghunghunganay niining mga butanga, mahitungod kaniya. Bosa sila og ang mga kadagkuan sa mga pare nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Hesus. So nagpadala sila og security guard. Versikulo 33. Si Jesus miingon, ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon, ug unya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Moadto siya sa langit. Mangita kamo kanako. Apan dili ako ninyo makit-an, kay dili man kamo magkaadto sa akong adtuan. So ang desisyon nahibulo na si Jesus, kining mga relihiyosong mga tao dili makaadto sa langit. Dili makaadto sa gingharian sa Ginoo. Kamo gusto ba ninyong makaadto sa gingharian sa Ginoo? Versikulo 25. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay. Asa man diya siya moadto nga dili man kita makakita kaniya? Moadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudlo siya sa mga Grego? Unsa may ipasabot niyang ipasabot sa pag-ingon niya? Mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Naglisod sila pagsabot sa gisulti ni Jesus. Nga kamo, kay kini silang mga tawhana mituo nga sila ang pinili sa Ginoo. Nga sila sigurado nga makaadto sa gingharian sa langit. Apan lain ang gisulti sa atong Ginoong Hesus. Ang tubig nga naghatag og kinabuhi, versikulo 37. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan, so ikawaluni nga adlaw sa katapusan, mao ang labing importante. Sa maong adlaw, mibarog si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog.
Daghang kay mga tao dito. Dito ang mga pangulo sa templo. Pero misyagit siya dito unsa may ang gisulti. Miingon siya, paduula kanako ang giuhaw o paimnon ko siya. Nakadungog ba tayo ingon ani na? Unsa may ang giingon sa babae nga Samariahanon nga adunay 5 ka bana. Unsa may giingon ni Hesus niya? Nga kung nahibalo unta ka kung kinsa kini imong gikaistorya, mangayo unta ka tubig nga adunay kinabuhing walay katapusan. Karon miingon gyapon si Hesus, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Sa ako nang giingon ninyo, sa ikawalo ka adlaw, ang mga pare dili na mobuo og tubig didto sa altar. Sa walo ka adlaw, ikawalo, si Jesus mitindog didto. Sa gisulti niya, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Kinsa may gahatag og tubig didto sa disyerto sa pila ka milyon nga tawo? Ang Ginoong gahatag og tubig. Pero uhawon gyapon sila kada adlaw. Apan si Jesus mingon, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Paimnon, buot ipasabot nga you take him, imbitahon nimo siya nga mosulod sa imong kasing-kasing. Ako nang naimbita ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Kamo usab akong gisugyot nga inyong imbitahon, pasudlo nimo si Jesus sa inyong kasing-kasing. Bisan kinsa nga motuo kanako, modagayday gikan sa iyang kasing-kasing, sama sa supa, ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Mao ni sermon sa atong Ginoong Kristo. Ang gipasabot ni Jesus niini mao ang Espiritu. Espiritu sa Dios. Nga hapit nang madawat sa mituo kaniya. Iadtong higayuna wala pa ikahatang ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. So ang maghatag og kauhaw mao ang Espiritu Santo. Ang imong buhaton ug akong buhaton nga atong hangyoon ang Ginoo nga mosulod sa atong kasing-kasing. Apan ang maghatag sa kauhaw ang Espiritu Santo. Kinahanglan kamo nag-uhaw nga mapasaylo. Kay walay laing makapasaylo. O paghuman ang Espiritu Santo mosulod sa inyong kasing-kasing. Versikulo 40, daghang mga tao didto ang nakadungog kaniya ug misulti niini ug miingon sila, kining tawhana mao gayud ang propeta. Ang uban miingon, siya maong Misayas. Apan ang uban usab miingon, ang Misayas dili magagikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Misayas kaliwat ni David og mataw siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Hay man natawo si Jesus. Kini mga tawanan wala mahibalo. Natawo siya sa Bethlehem. Og unsa may kagikanan ni Maria og ni Jose? Kagikanan ni Haring David. So si Jesus ang tinuod nga Misaya. Busa nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban gusto unta nga modakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Versikulo 45, ang mga gwardiya, ang mga security guard namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pare ug sa mga Parisiyo. Gipangutana nila ang mga gwardiya, nganong wala man ninyo siya dadanganhi? Sila mitubag,
Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Believe sila kaayo sa sermon sa atong Ginoong Kristo. Mao nga dili nila kaya, wala sila takos nga dakpon kay tungod sa ilang nadungog. 47. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga Fariseo nangutana kanila, may usa ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Fariseo nga mituo kaniya? Kini mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, nebulotan ni Nicodemos, usa sa mga Fariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita magahukob nga sad-an ang usa ka tawo, samtang dili pa nato siya mahusay og masuta ang tinud niyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan og masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga naggikan dina sa Galilea. So dinhi natapos ang versikulo, ang chapter 7. So miingon sila wala pa, pero kung tunan ang Biblia, daghan ang gikan sa Galilea. So unsay makuha nato dinhi sa atong sa Bible study karon? Kining mga tawhana nga na antigo nga gitun-an nila pag-ayo nga sila mituo nga sila ang pinili, wala nila nasabta, wala nila nakita nga ang Misaya miabot na. So ang akong i-challenge ninyo karon nga inyong abrihan ang inyong kasing-kasing sa Misaya, manluluwas, Kristo, nga mao'y magdumala sa inyong kasing-kasing. Kay siya lang ang manluluwas. Kitang tanan, gikinahanglan og manluluwas kay kita makasasala. Hinaut pa unta nga kini atong tan-awon sa atong kinabuhi nga kita gakinahanglan og manluluwas. Atong gikinahanglan si Jesus. Dili nato gikinahanglan ang relihiyon. Si Jesus ang atong kinahanglan. Daghang salamat.